Okay dol, so mao ni ang update din sa may Maa flyover. So dili basta-basta dol. So gani makita na to naka-asfalto na siya. So mao ni ang railings niya dol, dili pud ko basta-basta, tibay kay na dol. So kung mahumana kaning maong proyekto dol, wala lagi kay traffic dinhi sa Davao City. Maibsa na ang traffic dining dapita. So mao ni dol ang build program ng dating Pangulong Rodrigo Duterte nga grabe ka sulit. So atong makita dol nga sinaw na kayo, naka-asfalto na gid siya dol. So mao ni ang railings niya dol. So dili basta-basta dol, tibay kay ni sa dol di ba? Kita nimo lang railings. So kanang lugar, kanang dapita dol, so mao na ang Pamaa paingon sa Bangkiruhan, paingon sa Ikulan. So ingon ana dol, og kaning dapita o kaning side mao na ang paingon sa may Kalinan area, paingon sa Langob area. So kaning dapita dol mao nang paingon sa Buhangin Airport. So kung mahuman na ni dol, okay na kayo, dinhi na dili na tama traffic tungod kay gibuhatan naman og tulay or flyover dinhing dapita sa Davao City. Ito dol, naana po sa mga street light gani solar na siya dol. So wala kitay bayaran nga kuryente ana tungod kay solar man na siya. So mao ni dol, usbon ako, mao ni ang mga programa or ang mga project ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa iyahang build program. So nga ani dol, basta Davao City na gani dol, grabe dili basta-basta dol makita nimo na dol. So ayaw mo pangangkon dol nga inyuhan ning project tungod kay kini nga project mao ni ang project ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dili basta-basta, grabe ka sulod.